May pait ka kung love life, pait pa may painom na ako. What's up guys? Kung alam mo guys, kinaabot agad mi sa mong point nga maagad mi lingaw sa mag-shake mini Jong! Yay! Okay na, di mo mag-shake Jong? Shake? Shake! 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 Take it, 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 take it. Ya Jong, okay na ni mo nga exotic nga shake Jong! Exotic ka ng mga ilaga. Grabe! Baki! Kaswerte. Halas! Kaswerte pa nila, oy! Tanaw sa ato, oy! Ay ba, oy! Ay, ba, oy! Kuha na Jong, mga ampalaya shake, saman. Shake! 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 Sayo! Take it, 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 take it. Kami ko kasi sayaw. So Glenn, ito yung mga material para ma-push na to atong ampalaya shake challenge. Kailangan tag shake! Kailangan tag blender! Lisod pod no! Blender! Oh, blender! Lisod pod no! Kapibo ba? O kasi sa blender, Glenn, ito yung kailangan. Kailangan pa tag tubig! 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 Di ang tubig! O siyempre, ang atong katulong ang kinahanglan din Jong kay shake! Ampalaya! O siyempre, ang katulong na itong nakinahanglan din Jong kay ampalaya! Lisod pod no, ampalaya! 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 Bro, mamatay mong guro na Jong kung mukhaon tag ampalaya nga nailiso Jong. Lisod pod no, so ato sang Lutuon. lutuon! Lutuon. Lutuon! Ano niya? Ug samtang nagluto siya, ato sang i-figure out na unsa na niya kung buhok. Yut murag bunot yut, ngag-ambak-ambak yut. Shake! Shake! Take it, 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 take it. Suti ba sa blender, oy? Kaswerte sa blender, uy! Tarag, gitagtag niya bukay. Ulig, swerte ang ampalaya kay gitadtad siya ni Abukay. Swerte ang blender kay gibutangan siya ang ampalaya nga gitadtad ni Abukay. So karon na lang itong materials sa itong tiwason na itong ampalaya shake challenge, no? Yay! Things that we do. Aysa, i-blend na kayo. Gubaon na ba itong blender? Bako na mong blender, no? Panawagan sa mga tang blender. Shake yun. I-shake. Shake? Shake. Shake! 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 So, tunga lang. Oh, punay pa. Tunga lang. Cheers. Cheers! Uy, uy, uy! Cheers! Uy! Cheers! Uy! Yawa lagi ka. Ano ba? Ayo, kanding, bro. Lucha, okay? Nanay suka, okay? Tungkol kay mga isog man, may kay mga laki man, may laki kayo. Laki ko yun. Kanusa ko ni back out sa Joby Hospital isa ka challenge. Tunga! Tunga o ako ay Migo bebe. Chag! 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 Yawa! Yawa kayo! Yawa kayo! Animal! Una kay ni boy! Yawa! Load kayo yun! Yawa! Lain ka magkabugang! Thank you sa maglantaw. Like kung ganaw sa video, subscribe kung Huwag mo may video! Ang shoutout ka ng lawas! Uya Glenn! Napakainugang Glenn! Kaya ako na ako Glenn! So I say I love you. Is it okay with you? Bahala nagmaka. Sorry Glenn. Okay, oh, sorry po. Yawa ano ka? Bilang magbugan. Feel ako kailan. Yawa magod ka kaya nagpagbugan ako sa pagbugan ako yot turayot. Oh, nara akong bugayot. Imo sa akong naon jud. Ateng Glenn abukay man niya lami ah.